Hayag soon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imo karon. It because my purpose is to encourage and to remind you always kung unsa jud ka importante ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. I-share na ako ang pulong sa Ginoo because my purpose is to remind you always kung unsa jud ka importante ang pulong niya sa atoa. And ang ako i-share sa imo makita sa Ephesians chapter 6 verse 18, ana siya, buhata kining tanan diha sa pag-ampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini pagbantay kamo og lahutay gayod. Pag-ampo kanunay alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios. Grabe, ang kini nga verse, ang passages niini nagahisgot about sa ang mga hinagiban nga espirituhanon, which is katong mga armor nga gamiton nato no sa atong espirituhanon nga kinabuhi. But gina-focus na ako ang pag-share sa pulong sa Ginoo nga makita sa verse 18. It because naa diri tanan no gina-highlight niya nga mabuhaton nato tanan or buhaton to nato tanan pinaagi sa pag-ampo. It because the prayer mao jud ni ang kanang pinaka-importante sa tanan. It because pinaagi sa prayer no diri nato ma-testify nga ang prayer jud very effective kaayo. It because siya ang magatabang sa atua nata sa kanang kaluya, but kung nagaampo ta siya ang naga-encourage sa atua, naga-strengthen sa atua. And sa verse 18 nasa ginaingon diri no tungod nini pagbantay kamo ug lahutay gayod, which is ang atong mga naagian di ay if ma-overcome nato kinahanglan jud nato nga magbantay no and maglahutay sa atong kinabuhi. It because our enemies is kanunay sila ga-corrupt, ga-interrupt sa atong kinabuhi, dili sila musugot nga kanang mulahutay ta sa atong pag-serve sa Ginoo. That's why kini nga verses gina-encourage ta niya no sa tibok natong kinabuhi kinahanglan jud nato magbantay sa pag-alagad sa Ginoo. It because nasayod ta nga ang atong kalaban mao si Satan, nangita siya og pamaagi no para mahilayo ta sa Ginoo. That's why brothers and sisters, ikinabuhi nato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo and even sa pag-alagad sa iya. It because through him no gina-remind ta niya nga ang kaimportante sa atong kinabuhi, which is ang kanang pag-alagad, pagtuo diha sa Ginoo. Brothers and sisters, I would like to remind you always nga ang pulong sa Ginoo ikinabuhi nato. It because through the word of the Lord no masabtan nato ang tanan-tanan. It because the Bible no mao jud ni ang pinaka-importante sa tanan. Without the Bible dili nato mabalaan ang kanang kamatuoran. That's why kung ang imong kinabuhi karon wala pa kagatuon or gabasa sa pulong sa Ginoo, I encourage you nga kanang magtuon ka sa pulong sa Ginoo. It because through him gina-remind ka niya nga importante ang tanan sa imong kinabuhi. Gina-remind ka niya importante ang iyang pulong sa imong kinabuhi.